Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Nagatigom ta sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Smiley sa ang imong tupad. Kay ba mo unsa nang smile? See miracles in life every day. What a miracle that today is the 12th Sunday in the liturgical calendar of our Catholic faith. Ikanapulog duha nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Og niya, what a miracle kay buhi pa ta. Labaw pa ng imong tupad. Og kamo diha nga ato mga igsuon nga nagmasakiton, kumbati lang gyapon ta bisan sa atong mga balatian apan nagpabilin tang nagpakabuhi, buhi dili aron nga mahimo tang dautan kun dili for the greater glory of God, in spite sa atong sakit, makaalagad gihapon ta sa atong mga minahals kinabuhi. Sila nga nagatiman nga gialagaran ta nila, mahibaw gyapon tang makaalagad kanila. Labi na ang inyong mga pag-ampo, kay ang mga pag-ampo sa mga nag-antos o sa nagmasakiton mas labing dunggon o duol sa dunggan sa Ginoo. Di sa nato malimpan nga karong Dominguha, nagsaulog ta sa ang civil society, nagsaulog og pagpasidungog sa mga amahan. So, Happy Father's Day kanatong tanan, mga igsoon. Pasalamat ta sa itong mga amahan kay ato silang gitawag og mga haligi sa panimalay. Nya unsa man ang haligi, maoy leader. Unsay primerong litra sa leader? L. A leader must always lead by love. And what is the first duty of love? Listening. O karon tuig mao nay atong thema
sa 9 years in preparation sa celebration sa Archdiocese of Cebu. Listening. Mga igsoon, aron maandam tang muhalad sa misa, sa makadiyot diha sa kahilom, mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Magkadahil sa iyong mga tao, hindi sa yuta. Inoong Diyos namin, tumay Diyos samahan, magkakakaong sa nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo, tungod sa imo, himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, tungtunganan sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nakalingkod sa tuo, sa Amahan, nawata ang pamong pagkabuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, kay ikaw lamang ang labing halangdong, O Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos samahan. Amen, amen, amen.
magampo kita. O Amahan, agakag panalipdi ang imong katawhan, ug gihatag kanamo ang walay hono nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, bisan pagmalinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako og gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako. Ug dili gayud mo daog, maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-una. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, tubag ako. Ginoo sa imong dakong gugma, tubag ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon. Usa ka lang yawa lang sa mga anak sa akong inahan, kay ang gugma ko sa imong templo nagadilab taw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Ginoo sa imong dakong gugma, tubag ako. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, ngay mo ako nga kaluyan, O Dios. Sa imong dakong gugma, tubag ako ban sa imong kanunayong pahanapan. Tubag ako, Ginoo, kay dako man ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluy, lingi ako. Ginoo sa imong dakong gugma, tubag ako. Tan-awa kamong mga mapaubsanon, ug pagsadya kamo nga nangita sa Ginoo, malipay untang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo mapatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iya nga gibilanggo dili niya tamayon. Magdayeg unta kaniya ang mga langit,
ug yuta. Ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo sa imong dakong gugma, tubag ako. Ginoo sa imong gugma, tubag ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi sa kalibutan, ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit, wala may balaod. Wala isipa ang mga sala. Apan, sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan, sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili managsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kundaghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an o walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok ni adtong upatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunoa kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa imperno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahug sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong giihap, busayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kay sa mga sayaw. Ang moangkon at tubangan sa mga tao nga siya akua, ang kunon ko usab at tubangan sa kong amahan.
dito sa langit. Apan nang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab angkonon at tubangan sa kong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa akong itunol ang akong pagtimbaya, pahalipay, pangumusta sa atong mga kaigsuonan nga sila karon kanunay nagnunot nining atong TV Healing Mass. Hinaot pa unta nga sa inyong balatian, magpabilin mo nga madasigon o diha nga sa kanunay mosalig ta sa kaayo, sa gugma, sa grasya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi bisan pa sa atong sakit o balatian. Sa atong mga kaigsuonan nga naa sa bilangguan, magpabilin nga malaumon bisan pa sa atong kahimtang. Sama sa akong na hinumduman sa usa ka binilanggo pagkanindot sa iyang pamahayag sa dihang nahuman siya kumpisal, ningon siya, ako siyang gipangutana, niya unsa may imong gibati karon? Padre, nalipay ko bisan tuod og ani ako pagabayran pa nako ang akong sala nga dili ako makahimo nga gawas nun. Apan sa ako maayong pagkumpisal og sa imong pasalig sa pasaylo nga akong nadawat, I feel liberated and I feel the freedom sa akong kaugalingon tungod kay natangtangan ko o nahugasan ko sa mansa sa sa sala diha sa akong kinabuhi tungod sa akong maayong pagkumpisal. Pagkanindot mga igsoon. Og tinuod gayod kana kay ang atong mga pagbasa karong Domingo mga igsoon, magpahinumdum ka nato nga sa atong pagkatawhanon doon na gitay kahadlok, doon na gitay kabalisa, doon na tay anxiety sa atong kinabuhi. Apan karon sa unang pagbasa sa nahitabo ni Propeta Jeremias, ni pasalig og tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo nga ang Dios gamhanan, nga ang Dios mupatalinghog og mutagad kaniya, mao nang taliwala sa mga pagsuway, taliwala sa mga pagtalikod o pagbiay-biay, bisan gani ang mga suod ni Jeremias. Apan si Jeremias, nagpabilin siyang isog, nagpabilin siyang nisalig sa Ginoo nga iyang gituhuan tungod kay ang Dios gamhanan o tungod kay ang Dios para ni Propeta Jeremias ditagad og siya naninguha gayod diha ang Dios sa pagpakita sa iyang pagdapig kang Propeta Jeremias. Sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Roma mga igsoon, bisan pa sa mga sala nga atong nahimo og tungod sa atong mga sala nahiaguman nato ang kamatayon, apan kanindot sa pamahayag ni San Pablo tungod kay walay dili mahimo nga mabuntog sa kaayo, sa kaluoy, sa pasaylo, sa gugma sa Ginoo bisan unsa kangil-ad ang sa nga nahimo sa tao. Yes, but God's grace abounds. No? Tingali murag nagtuota nga ni naghari ang dautan ug nga tingali kita usahay inig tan-aw na to sa tong kaugalingon nga daw nagtipunog og naglutod-lutod ang atong mga sa nga nahimo. Apan karon si San Pablo ni pasalig nga ang grasya, ang kaluoy sa Ginoo mas gamhanan pa sa sala mga igsoon. Nasa akong pagkapari sa makadaghan o nindot kaayo nga ato ning batasanon kay di man gitalung-an sa Ginoo. Mao bitaw na ang mga sakramento nga gituyo gyud pagbilin sa Ginoo atong matagamtaman nga
ang presensya sa Ginoo kanunay gyud niyang gitanyag ang iyang kaayo og ang atong kaluwasan sa atong kinabuhi gikan sa atong pagkahimugso hangtod na gyud didto sa atong lubnganan. From the womb to the tomb, ang presensya, ang grasya sa Ginoo naghingapin. Karon lang mga semanaha, pila ka buok ang akong gipakumpisal nga diha sa ilang kahimtang himalatyo na sila. Apan kanindot no? Nga muto ilang luha. Bisan to wala sila makalitok, apan ako silang pasabot nga dili naman kamo makasulti, makapadayag o makaluwat sa inyong mga sala, apan sa huna-huna nga kamo nangayog pasaylo sa Ginoo sa inyong kasaypanan. Nya ako ding hunghunga na masakiton kung ingnon nga, Noy, nang hinumdumi. No? Ako sa Father Joy, pasaligan ti ka. Ako usa ka pari, pasaligan ti ka ug pahinumduman ti ka nga ang pasaylo, ang kaluoy sa Ginoo mas gamhanan pa kaysa imong mga sala. Niya ang tao no nga himalatyon nga naas katre mahibaw gyud ka nga siya no iya gyud natagamtaman ang kaayo sa Dios kay mutuo man ang luha nga igsuon no mutuo ang luha meaning he or she really feels the forgiveness, the grace of God's mercy. Ako nga usa ka pari nipasalig niya nga ako siyang giingnan, Noy, manang hinumdumi, walay sala, ni bisan unsa kangilad nga dili mapasaylo sa Ginoo. Karon hinumdumi nga ang gugma, ang kaluoy ug ang pasaylo sa Ginoo mas gamhanan pa kaysa imong mga sala. Musayag kahadlok ug mao kini ang gipasabot ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa sa iyang suwat ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo mao ni ang missionary discourse sa atong Ginoo nga iyang gipasidan-an ang iyang mga disipulo. O kita god isip mga Kristiyanos, mga disipulo man ta ni Kristo. Sa way lipod-lipod ang Ginoo iyang gipahimangnuan o iyang gipasabot sa iyang mga tinun-an nga hinumdumi ninyo nga dunay mga tao nga buot mo patay, dunay mga tao nga modaog-daog, dunay mga tao nga masilag kaninyo. Busa pangandam kamo apan ayaw kamo kahadlok kay walay tinaguan nga dili mabutyag. Truth will always prevail. Ang labing importante nga kita isip mga disipulo ni Kristo atong barugan ug dili ta mauwaw nga mutanyag sa mga kamatuoran ug unsa may sukdanan sa kamatuoran si Kristo mao ang kamatuoran. Kung sagpaon imong tuong aping, ipasagpa sa imong walang aping. Unsa may kamatuoran nga gipadayag ni Kristo. Nga kay Kristiyanos man ka, ayaw gyud paghuna-huna sa pagpanimalos. Sa ato pa kay Katoliko Kristiyanos man ka, andam gyud kang mopasaylo bisan pa sa mga panaog-daog o pagdaot sa ubang mga tao diha sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok sa mga tao nga makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Apan kahadloki ang Dios nga makapatay sa imong lawas ug makalaglag sa imong kalag. Unsa may buot pasabot ani sa Ginoo mga igsoon? Sa atong kinabuhi dili unta nato igsapayan nga atong ihalad gyud ang atong kinatibuk-an og dili nato igsapayan nga kun babaw ning kalibutan uyamot ra man ta wa man nato makab-ot ang atong gipangandoy sama sa gahom, garbo, kabtangan og kwarta apan unsa may makuha sa tawo nga mayahang tibok kalibutan niya mapilding iyang kalag mga igsoon wala gayud mao na nga ang Dios siya pasagdi ang mga butang nga lumalabay kundili ang imong tinguhaon ang hingpit nga mga butang nga wala og dili ikahatag kanimo sa kalibutan kundi ang Dios lamang maoy makahatag niini kanimo. Doon ay mga classic example sa mga santos niining pamahayag ron sa Ginoo nga ayon yung kahadloki sila nga makapatay
kahadlukin ninyo ang Dios nga mas makalaglag makapatay sa imong lawas. Si Saint Thomas More, no? Sinaligan siya ni King Henry VIII. Anya, unsa man nga si King Henry VIII, mga igsoon, ganahan magid siya nga makaanak siya lalaki. Anya, legally siya bana ni Saint Catherine of Aragon. Pero diha na siya iring-iring ni Anne Boleyn, mga igsoon. Nya si Anne Boleyn di man siya gusto nga mahimo siyang kabit. So iyang ginas Henry kinahanglan nga magminyo kita. Nya di man na mahimo tungod kay King Henry was legally married to Catherine. Nagisugo niya si Saint Thomas More kon mahimo iyang balit-aron ang maong balaod kay si Saint Thomas More ni adtong panahona siya Lord Chancellor sa pagkahari ni King Henry VIII. Pero tanawa si Saint Thomas More sa iyang pagtuo sa Ginoo wala gid niya ibaligya ang iyang kalag. Giingna niya ang hari si King Henry VIII. Senyor Hari, kung doon na pa ko'y duha kakalag, ang usa akong ihatag nimo, ang usa akong ihatag sa Ginoo. Apan sanglit kay duha raman, usa raman ang akong kalag. Sorry, Senyor Hari, akong ihatag ang akong kalag ngadto sa Ginoo. Ug sa may gihaguman ni Saint Thomas More, giputlan siya sa mga igsoon. Bisan pang iyang mga sawag, iyang mga anak, giingnan siya nga, Pa, Dad, ayun na lang, tugutin na lang ng hangyo sa hari. Apan si Saint Thomas More, nagpabilin yun siya nga tinunan, disipulo sa iyang pagtuo ni Kristo, mga igsoon. Nga karong nining atong ebanghelyo, mga igsoon, di magid nato nakalikayan nga doon natay mga kahadlok sa kinabuhi, no? Di nato nakalikayan. Apan karon sanglit kay kita aduna may pagtuo sa Ginoo. So how can we counter fears, anxieties in our life? Simply ang atong pagtuo sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Sa unsa mang paagi, na nga kinahanglan mag-ampo kita kanunay. Kay ang bunga sa pag-ampo mao nga kanunay gyud nga mosalig sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kana laging personal relationship with the Lord. Na para nako, mas matandi nako o masabtan ninyong unsa man ang personal relationship with the Lord Jesus Christ, Padre? Ay pariharabag banag asawa, kada adlaw nag-uban-uban sila, katog, kaon, sa iyang pagmata, hangtod sa ilang pagkatulog, naagi sila kanunay sa ilang kiliran sa usag-usa, nag-istoryahanay sila, mao na nga, walay dili matago, walay matago, so ang bana nakaila siyang asawa, o ang asawa nakaila sa iyang bana. Mausab ka na ang atong personal relationship with the Lord. Nga mas labaw ta, nga mahibaw makaila, kinsa si Kristo sa atong kinabuhi, tungod kay negahin gyud ta og panahon sa pag-ampo, mga igsoon. Ang mga sakramento sa simbahan, sus kanindot. Karong si Manaha, kanindot, unsa may nahitabo dito sa akong parokyas Guadalupe, mga igsoon. 20 katuig silang nagpuyo-puyo. Sa tupa, sa ilang panag-uban, kanunay naghari ang yawa sa ilang paghinigog maay. So ako silang gipasabot. Salamat na lang kay ang iyang kapuyo nga tungod sad kay naalagi sa peligro nga kahimtang kay she is a survivor sa cancer niya murag ni murag ni balik na ang iyang cancer. So nagpatawag siya sa pare, unya mao na sa dihang among giistoryahan, mao nang nisugot sila nga magpakasal kanindot, no? Mga igsoon. Sa nahitabo nga silang duha dili pagiday ulahi. Kay lagi, di gitalungan sa Ginoo. Gikan sa atong pagkahimugso, ngadto sa atong mga tao, nga patagamtamon yun niya, nga siya kanunay, o ang iyang grasya, sumapa sa ikaduhang pagbasa, God's grace abounds. Kung ang sala ni kuyanap man, pero mas mulabaw yun ang grasya, ang gugmag kaluoy sa Ginoo, mga igsoon. So kanindot, those are
para nako ang makapabuntog sa atong mga kahadlok o kakuyaw sa kinabuhi. Si Saint John Paul II, October 28, 1987, sa pagsugod sa iyang pagkasanto papa, pagkanindot sa iyang giluwat nga pamahayag, ang una gid niyang wali, unsa may iyang gibungat, be not afraid. So, unsa may buot pasabot ni Saint John Paul II, be not afraid. Meaning, open your life to the Lord. No? Ayaw kahadlok nga nagtuo ka nga si Kristo maka-curtail sa imong freedom, nga si Kristo magdaan imong killjoy sa imong kinabuhi. Ang panghuna-huna ni Saint John Paul II nga tinuod gayon, the more you will be liberated, the more you will have peace and happiness and joy in life because you are never afraid of opening your life to Jesus. Nga ang Ginoo kanunay nga imong gihangop, gipadayon sa imong kinabuhi. So mausad mo kamong atong mga igsuon nga nagbasakiton, no? Tinuod dili sayo ng inyong kahimtang, pero try your very best to open your life and let Jesus come and live in your mind, in your heart, in your soul, and in your life. Sa katapusan, may gining mahinumdum tano kay kato si the late Cardinal Vidal, kada recollection na mo mga pare, no, maningkamot man gito siya nga naagid siya diha nga mutambong sa among monthly clergy recollection. Parehasad sa nahitabo karon ining atong bag-ong Arsobispo Alberto Oy, sultian ta mo nga sukad nga nahimo siya atong talahorong Arsobispo, naagid siya kanunay sa among clergy meeting. Pero balik ta ni Cardinal Vidal, mo na di ko malimot, mao gid ni kanunay gisulti ni Cardinal Vidal namo mga pare. O kita nga niya karon nga nagsaw sa kabandianon sa pulong sa Dios ni Cardinal. If God is with us, who can be against us? Iyang katluon kanang maong pamahayag sa balaang kasulatan. Kung ang Ginoo naa nato, kinsa may makabatok nato. Ang kakabus ba? Dili. Ang sakit ba? Dili. Ang sala ba? Dili. Ang yawa ba? Dili. Ang kamatayon ba? Dili. Kay ang Diyos siya mas gamhanan pa sa sala, mas gamhanan pa sa dautan, mas gamhanan pa sa kamatayon ug sa sakit. Be not afraid. If God is with us, who can be against us? Amen. So, ay kalimti ha? Smile. See miracles in life every day. So, ang tao nga way kahadlok, mo smile yun. Why? Because every day, he sees miracles that is happening in his life. Happy Father's Day sa tanang mga amahan. Atong pakpakan atong mga amahan. Mga buutan o mga badlungon nga mga amahan. Manindog ta og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, kag ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, ang atong itubag, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-amgo, sa ilang katungdanan, sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasod,
anaa untay kalinaw ug hustisya nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan ug kolor. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makit-an diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos ug pagpanglutos tungod ug alang sa hustisya, mulampos unta sa ilang tinuha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Makagagahom nga mahan ang imong anak nag-ingon nga ang bisan unsa nga among pangayoon sa iyang ngalan itugot gayon. Nangayo kami nga imong hiusahon diha sa inigsuon nga gugma labi na diha sa among pag-alagad sa among isikataw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ating alin sa lupain ng Diyos nating mahal, na siya na rin nagtulong na tayo'y may maihain sa Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, dawatang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta ka namo sa hunahunag kasing-kasing, naghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit, kay ang tanan nga mga butang madako siyag magamay imong mga binuhat.
ang mga kausaban sa takna sa panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao suma sa imong larawan, gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magduma sa kalibutan, magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo, midayeg ug misangyaw sa langit sa yuta nga mga anghel ug arkanghel sa walay hunong sa pag-awit sa pagingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigunang nag-aampi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mong Espiritu, pagsantos nining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyang pan pasalamat kinimo may pikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan, dugo ngayon laalang kaninyo alang sa tanang mga tao, mga sala mapasay. Buhatan ni aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinagit sa imong krus, upang kapanhaluwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagapasalamat, kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Kaluy kaming tanan, himuha kaming iyan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios,
Berhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, Señor San Jose, Juan Diego, Venerable Chopilo Kamomot, uban kanila, ikaw among daygon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, ihatagan ha kanimo makagahom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo do himaya hangtod sa kahangturan. Magamputa samahan, gamito nato ang mga puong gitudlo sa atong manonobos. Ayo minimo Ginoo kay maluwason sa nandautan ug hatagi mi kalinaw ning panahon na tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nagkasamok samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. So Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Karon ato na sang smilean ang atong tubad. See miracles in life every day. You are a miracle to me today. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero kasalanan ng sanlibutan.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan, mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampu kita. Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. Dila kami nganhas kinabuhing way katapusan nga among gisaulog ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Idoko ang inyong ulo ug dawatan ninyo ang panalangin, ang grasya kaluoy sa Ginoo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailog. Diha sa kasakitan, dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamko nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak buhi ug hari uban kanimo dihas kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. In celebration sa 500 years sa apparition sa Our Lady of Guadalupe dito sa Mexico, niabot na ang Madre Peregrina de Guadalupe o sa kasamtangan na siya sa Manila Cathedral. Nya dinhi sa atong Archdiocese, moabot siya sa September 4 to 6. So, timan-in na ninyong mga adlaw. Nya kamong niya palihog tagpahibaw. Kamong nagmasakiton o makahimo pa mo, pagkanindot. Adto mo sa Archdiocese Shrine sa Guadalupe, September 4 to 6. Kaya ang maong pilgrim icon nga gikan gyud sa Mexico, atong dawaton og mo puyo siya kanatog tulo ka adlaw dinhi sa atong Archdiocese, particularly sa Archdiocese Shrine sa Our Lady of Guadalupe sa Guadalupe, Barangay Guadalupe, Cebu City. It's a date. Ang Ginoo man kaninyo, langit yun Diyos magagahom sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, halad ang misa, di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Ayaw kahadlok, smile! Mayutihaya, pulihin siya, at ating ibon niya, awitan siya. Paghiligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, at siya sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isiko